Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Mag-uumag, gipusil patay sa Banwa sa Banga. Dead on the spot o patay dayon ang usa ka mag-uuma sa nahitabong pagpamusil sa Purok Quezon sa barangay Rangay, Banwa sa Banga, probinsya sa South Cotabato. Gikaila ang biktima na si Mervin Lapitan de Gerto, 43 anyos, minyo ug residente sa maong lugar. Sumala sa investigasyon sa Banga Municipal Police Station, nagsakay og karwahe o karusa ang biktima sa dihang kalit lang siya gipusil og nakadaghan sa wala na ilhing sospek. Naigo siya sa bala sa nagkalain-laing bahin sa iyang lawas nga maoy hinungdan sa iyang dayong kamatayon. Dayon usab nga mikalagiw ang sospek padulong sa wala mahibaluhan nga direksyon human sa krimen. Padayon karon ang hot pursuit operation sa Banga PNP batok sa sospek. Samtang negosyante sa humay nagpahigayon og libreng gasolina. Bisan pa sa taas nga presyo sa produktong petrolyo nga labi nang nagpalisod sa sektor sa transportasyon, nalipay ang mga netizen sa maayong binuhatan sa usa ka negosyante sa humay sa probinsya sa South Cotabato bag-uhay lang. Sumala sa Facebook post ni Christine May Meekers, iyang gilibrihan og gasolina ang kapin 300 ka mga drivers sa tricycle og habal-habal gikan sa mga Banwa sa Surala ug Tiboli ni adtong Marso 22. Tagduha ka litro nga gasolina ang iyang gihatag sa matag driver, hinungdan nga dako kaayo ang ilang pasalamat sa maong pag-ampo nga ilang nadawat. At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News. Ako ang inyong lingkod sa balita online, Apolinario 30 Dignadi si Valencia. Daghang salamat.